ang pagkapari ni Kristo gitawag siya the high priest or labawng pari tungod kay dili siya sama sa pagkapari sa mga Israelita kato mga Levita, kay naaman to sila'y kanabitang mga tao nga ilang ginikanan. Ang pagkapari ni Kristo gi-relate sa pagkapari ni Melchizedek, kanang way sinugdanan kay katos Melchizedek nahimo tong pari panahon ni Abraham nga way nag-ordain niya nga tao. Kami sad karon kaming among pagkapari tungod kay gi-relate man ngadto ni Kristo, mao sa nang gitawag sad mi og pari sa laray ni Melchizedek. Mao nang way sinugdanan. Ang sinugdanan sa pagkapari mao gyud ang Ginoo. Unya mao na ni ang usas gipasabot nining atong unang pagbasa nga niingon diri ang inigkabasa nila sa balaod ni Moises gitaptapan gyapon ang ilang mga mata ug ang ilang salabutan, matud pang San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Corinto. Nganong gitaptapan man kay ang ilang gibasihan maura man ang tawhanon nga pagpanabot, ang pagkapari nga tawhanon. Kay kani manggong pari ang iya aning tumong, ang iyang purpose mao ang pagluwas, kaluwasan. Nya ang kaluwasan naa sa gitagna sa mga propeta. Ang manluluwas mao si Hesus. Nya kung magsigi sila basa ang mga Hudiyo sa kanang naas kasulatan, nya dili sila motuo ni Hesus nga maoy katumanan sa kaluwasan nga gisaad, matud pang San Pablo gitaptapan. Mao na kitang tanan na nagtuo ni Hesus wala natataptapi. Unsa na may naa nato ang atong katinawan. Nakahibaw na ta nga si Hesus mao gyud ang atong manluluwas, pari nga manluluwas. Ang mahitabo kung ato na sa siyang isipon, matud pa ni San Pablo, mudanag nato ang kahayag, o niya magsubay na ta ni ining maong danag. Unsa may mahitabo nato, mahimo sad tang mga pari ngadto sa uban. Mo nang niingon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, kung ang inyong pagtuman sa balaod sama lang sa mga Parisiyo, di gyud mo katsulod sa gingharias langit, dili mo maluwas. So kitang tanan maluwas ra ta kun mosubay sad ta sa pamaagi ni Hesus, dili ka nang gitudlo lang sa mga tao. Ug unsa may gitudlo ni Hesus? Ingon siya diri, niingon man ayaw pagpatay. Kana balaod man gina, thou shall not kill. Pero dili na sila makialam kung nasuko ka. Gani ang mga Parisiyo sige magkasuko ni Hesus, sige sila kalagot ni Hesus. Di na sila anak particular, para nila dili sala ang kasuko, ang sala ra ang pagpatay. Pero si Hesus nag-ingon, kanang giingon ayaw pagpatay, dili ra maoy likayan. Ang tinuod gid ang makaluwas ang paglikay sa kasuko. Ngano man kay ang kasuko maunay hinungdan nganong mupatay ang tao. So the cause kinahanglan gyud nga likayan, dili lang ang effect kadtong pagpatay. Gilingay mong tupad ing namusaad kang din masuko. Nguntan ako no, na din ka masuko. Kay ang nakapatay matud pa ni Hesus dadon sa impierno. Ang nasuko sa diay dadon gyapon sa impierno. Muna pananglitan ron, ang imong anak nga babae gi-rape o gipatay sa adik nga inyong silingan. Unsa man, masuko ka sa adik o dili? Masuko dili. Og masuko ka, pariha mong duha mangadto mo sa impierno.
Nya unsa man na sakto na nga pagkahatag og balaod ni Hesus o sayop? Naa ba kay katungod nga maglagot og magdumot niining nag-rape og nagpatay sa imong anak? Yes, og tawhanon nga basihanan. Pero adto na ta mo base sa Dios non nga basihanan, wa kay katungod. Ngano man kay kadto sang nag-rape og nagpatay sa imong anak, na biktima sadto siyawa, luwasonon to siya. Kay kinsa may luwason? Ang makasasala. Mao na ang tinuod nga pari muluwas sa makasasala. Unya kay ang makasasala tinaptapan man ang mata. Pag-anhin ni Hesus sa kalibutan, wa siya dawatas mga makasasala nga mga pangulong pari, gani gipatay gid siya. Nireklamo ba si Hesus? Nireklamo ba si Maria? Wala. Ngano man nasayod man sila nga inigkamatay na ni Hesus, inigbitay na niya sa cross, mabuka ang mata sa mga makasasala ug diha gasugod ang kaluwasan. So kung kita musuod ta aning Hesus, musunod ta, kinahanglan kita magpakamatay. Kinahanglan kita mag-antos para sa makasasala. Muna iampo nato na kita untang tanan nga nagsigig simba, kamao na giyong mupakamatay, kamao na giyong muhigugma sa mga makasasala. Mao na'y trabahos pare ang pagsigig ampo o pagsigig antos hangtod sa kamatayon. O kung ato na nang buhaton, daghan giyong maluwas. Ang ato karong mga politicians atong iampo ay karon sugod naman tingali ni sila aning ilang trabaho kay na-elected naman ni sila last month. Magsugod gid unta sila antos og alagad nato, dili magsigi lang og paantos sa pipila ka mga tao niya, pahayahay sila silang kaugalingon. Moro ba nay sagad sakit sa mga politicians? Di gyud mo antos para sa nasod, magsigi ra gid sila pahayahay nya. Kinsa tong muguba silang kahayahay, ila dayong dumtan, ila dayong lutuson. Pagkaluoy kitay mosamot og antos nga mga nag-antos ng daan. So nagkinahanglan tag mga pari nga mao si Kristo.